Lahi lang ni ba, naligi ka ng LQ ba? LQ pre ba? Ikaw sa kapatid yung LQ, sa manggod nga, L raman og Q. Saan ang LQ? Mo ganini no, pamilya na ko ni mo, kan panipre mo pa ning kan language question. Language question. Unsa? Ay, sabi pre. Masabi ako, pre! O pag masa tiwasa ng masa ni mo. Samo kay ka, uy! Tiwasa lagi na pre. Samo! Lingkod dia, lingkod pag masa dia pa. Ano mo ko dire? Dili kita makasinabot ron, pre, tanawa ron. Ikaw, akpit kag masa, dre, tanawa. Oh no! Kita Uy, makasinabot. masa di ka na Nanapon na, fix mo ko dire. text bitaw ka ron, nanapon na yung text na Amerikana ni mo. Hinapon na how much your name niya, where do you live? Basi ka sa kwarto, eh. Naman ka, uy. Lahi man ako dire pre. Uma akong country pre ba? Nala ko wala na sabtan pre. Napon na katingala si mga pre, di ba yung kakasabot? Di man sa di kasabot. Lahi lang ni ba, naligi ka ng LQ ba? LQ pre ba? Ikaw sa kapatid yung LQ, sa manggod nga, L raman og Q. Saan ang LQ? Mo ganini no, pamilya na ko ni mo, kan panipre mo pa ning kan language question. Language question. Unsa? Language question. Silang gig question, pre! Palitahon tama ron! Unsa man day na pre? Silang gig question, oy! Unsa naman ka? Unsa ni meaning ng LQ di ba? L language niya, Q question. Pataga naman ka, pre! Unsa man day na pre? Kasi na mo ka-chat, eh! Ito gina Amerikana pre, akong ka-chat pre, nag-chat gini mi. Nya lahi naman niyang kan pre, lahi naman niyang mura man siya suko-suko pre, mura magwa siya ganahi. Nya mura nya anak mo tong Suno sa nila istorya, wala siya ganay si mo, ha? wala ka siya ganahi na yun. Hindi si tawa ka na! Language question. Silang gig question, uy! LQ, uy! Unsa naman ka, uy! Unsa din na lovers ni Quares, Quares. Lovers Guaris, uy! Unsa di ay pre? Ay, ginoo ko ni mo, pre, uy! Pahawa na rin, pre! Pre, tarong na kayo na kuminasa, pre, mabasig di man, magkadima, oh, naabot ka, pre! Nangita gani ko kontrol, nangita ko karamay pre, nya imo na kong pahawaon. Gusto mo ng LQ, Lovers Paris, Lovers... Ano to? Lovers question. Gusto Lovers question, oy! Nagpatagal. Patagal naman ang... Nagmaot man yang buot pre, kay nari question ka, di ba? Ngayon, si tawa ka na. Lovers question. Lovers question, oy! Pre, bukod sa Lovers question, pre, bukod na usa pa may malitok si mong LQ niya. One, kana Unsa man ka, oy! love quiet. Love quiet. Ha? Unsa? Love quiet. Love quiet, oy! Matagatawa niya, pre! Unsa pre? Love quiet kasi yung mata ron. Ang quiet yun yung baba ron, simintuhong ko na. Sugan yo pre, ngutan na ra gani go. Gato pa ako, Godre, sa mga kangay ka? Gingko tra man pugod dire pre. Mukha na. Unsa di na dai pre. Diyan na? Unsa di tawagan ng LQ? Ginoo ko ni mo, pre. Tiguang naman tao ka buwa kabalo sa LQ, pre. Ngutan na gani ko do. Dapat ngutan na nga kabalo. Sam taon na, pre, mong uya, pre. Pabuyan ako ng Pilipinas na para makabalo na si Unsay Bisaya. Di kayo magtagbo, tayo mag-adjust ni mong Merkana ni mo. Stick to gid yung ngutan no pre no. Imbis kay magparamay gani ko. Maramay. Unsa dai? Nag-viral. Mo na pre, di ba lovers quarrel? Ginoo ko. Pre, lovers quarrel, pre. Hawa labi, hawa. Patakar, ang kaglitog daw, pahawa labi. Suka na pre, mo gani na nakalimot ng gani ko sa Limot. Pagkaliwa mo mawawa, pre.